Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, sigurado ko nga malingaw ta sa atong bisita. Ilado siya tungod sa iyahang mga content online nga grabe kalingaw. And I'm very excited to meet her. Wailain, si Randolph Vibes. Mayong buntag, Randolph, and welcome to our show. Kumusta naman ka? Hi everyone, or every bugan, mga pink o bugan. Maayong buntag, GMA Regional TV. So, kaswerte ba sa mga taga Mindanao ang makita sa kuha? Alright, that's good to know, Randolph. Gani, pirmi na ako makita imong mga videos on social media ug pirmi trending imong mga makalingaw nga content. Can you tell us a brief story kung paunsa ka nagsugod ug nahimong ilado online? So, bali, nagsugod yun ni siya last 2018 and tanan kay unexpected yun kay lagi nag-viral ra yun and kanang murag the usual video ra good bitaw nga kanang ako ang gi-upload and wala ko na-expect nga mag-viral di siya katong ka-perfect ba, kahamis ba, and wala lang, murag i-upload rin ako siya diretso and then wala ra ko nagtuo nga pagbalik din ako login sa akong Facebook kay hala natinganan ko daghang kiig mga notifications, comments and shares and hala nag-viral man ni natingalan lagi ko ato nga time. And sa una ang tawag pa gid nila sa ko kay Miss Perfect, Madam Perfect, Miss Hamis, Madam Hamis, ana gid nag-start gid siya as ana gyud kay ang akong mga lines man sa una kay ka-perfect ba, kahamis ba, mo tong ang uban pag naay makita sa koa, manawag gid nga, hi Miss Perfect. So nag-start gid ang tanan as Miss Perfect. Kumbaga nabansagan gid og Miss Perfect, why mali, walay tatsa, di ba? And mao tong mga after ato nga video nagkasunod-sunod na ang pagbuhat og content and then mo to sa mga videos na akong gina-upload na ako'y ginabutang sa nga hashtag pink og bugan, pink og tuhod, mga naan bitaw. And wa ko na expect nga mupatok po di ang hashtag nga pink og bugan. So grabe kayo daghan na nalingaw and then matingala na lang ko nga even my friends kay if mag-upload sila kay ang ilahan ng mga hashtag kay pink og bugan na pod unya. Mao to hantod sa ang mga comments pink ug bugan natingala na lang ko hantod sa nay makakita pud nako ang ilang tawag na ginako pink ug bugan until now. So murag nawa na gitong Miss Perfect, Miss Hamis. So nahogid siya as pink ug bugan na gyud hantod karon. And pink ba gyud? So wa masayod midako si Randolph sa Balot Island sa Sarangani pero karon anaa na siya sa Cebu. Doon na ba kay plano nga mubalik dinhi sa Mindanao, Randolph? O kumusta sab ang imong kinabuhi sa Cebu? Actually, nagdako gyud ko sa Balot Island, Sarangani, Davao Occidental, my hometown. Pero doon ra gina siya sa Jansan. And maotong pag-college nako naka-Jansan po jud ko and dugay-dugay sa jud ko naka-stay din sa Jansan. Mao na murag ang pagkabalo sa jud sa tanan kay taga Jansan jud ko, but originally nagdako gyud ko, my hometown is Balot Island and like 6 hours ra gina siya away from Jansan via barko, lancha and mauto. Dito gid siya jud ako ang hometown sa Balot Island and moto ang kabaguhan like sa may nabago. So like from Jansan, actually last year apog ko ni balhin dinhi sa Cebu and katong time kay kana bitang murag wala ra pud gid siya sa plano kanang murag ni kalit ra ko decide nga murag why not mag Cebu ko kay katong first time nako pag-anhi sa Cebu murag gyud ko kana bitang murag kumbaga na starstruck na amazed sa mismong lugar po gyud sa Cebu and I think di po siya katingalahan kay ang among kaliwat man sa gyud sa akong papa is from dinhi pod hinuon Cebu and Bohol. Nasayod man ta nga kung ilado gani dili gyud mawala ang bashing. Ikaw Randolph, how do you deal with criticism? Actually, ang bashing yun, di gid siya mawala. Like, di ba? Even the pinaka-buotan o pinaka-maayong tao nga marag ma-imagine mo nga wala mabuhat nga mali kay i-bash gihapon. So, ay normal na gid ang bashing kay ang mga tao kumbaga naa mo sa ilaha ang control kung unsang ilang isuwat diya kay naa naman gid ang open naman gid ang comment section like for all bisan unsa giisulti nimo nila naa ra gyud nila, di ba? And naa na po na nimo if magpa-apekto ka or unsa ba. But usahay, of course, dili pa gid maiwasan, di ba nga, murag matandog pud yun ka sa kung unsay ilang isulti, di ba?
dili na gyud siguro mawala ng mga bashers, no? Gani bisan siguro wa kay gihimong dautan kanila, do na gyud gihapoy daotang ikaingon labot nimo. Wow, hugot. Pero sama ni Randolph, dili tagdon og padayon lang. Anyway, unsa ba ang latest kang Randolph vibes? Aduna ba'y ginakabisihan nga angay atangan ang imong mga followers, especially sa atong mga kapuso viewers? Yes, actually, bago rami nag-shoot sa ako ang, my God, like even ako di ko katuo, my second billboard. So, nag-shoot me last week man ata, and ikaduha na nako siya, and maulagi, di ko katuo, kay kaning nagpabuhat ko siya na akong billboard kay sila doc, my skin doctors family, kay di ko gina sila magsaba-saba ang inaani nga i-shoot na di ko murag kalit-kalit ako nilang sultihan ba niya ako murag ma-shock pod, and even ako di shoot ko katuo nga ako Randolph ibutang sa billboard, and then mao to my first billboard kay naabotang gid siya dinhi sa Cebu City, and then sa Lapu-Lapu City. Alright. Siyempre, kinahanglan dunay pasample sa imong mga sikat nga linyahan. So ayan, aping daw bing Pahamis ba aning apingan ni mura mag-Jolene, walay pakay. Ang pilok. Hala, kataas. Grabe ka bawog. Nasangkot gid sa agtang. Diyos ko. Grabe naman yun. Ang lips daw, B. Nakatamis. Mura watermelon. Grabe. Gaping-pink. Gapula-pula. Moto, ka-perfect ba? Kahamis ba? Alright, Randolph, mensahe na lang sa atong mga kapuso, ilabi na sa imong mga followers nga gusto sa mahimong sikat nga content creator. So kung gusto gid nimo, I mean, if kanang murag itag mahog nga murag passion gyud nimo ang creating content online, and murag ma-feel mo nga makapahatag gyud kag kalingaw sa mga tao, then my God, sugdi na gyud, buhat lang gyud ka. And you just have to be yourself. And I know it may sound like so cliche na gid nga, you just have to be yourself, but mao gid na siya ang kanabitong key nga kung asa gyud ka nga marag mailhan gid nila nga ana like bukatok gyud ka, as long as kanang good vibes ra gyud ang hatag niya sa mga tao, then padayon. So ayan, mao to. Daghang salamat sa imong panahon, Randolph, ug amping. Yes, welcome gyud kaayo. I'm so honored yun, di ba, nga makabalik na po din niya sa GMA Regional TV and makakonect ko ninyo tanan, di ba? Labi na din sa Mindanao. So, daghan kayong salamat. Mga kapuso, sa Spotlight atong nakauban ang content creator nga si Randolph Valmoria. Saysay ni Randolph nga ang pagkamatinud-anon sa kaugalingon ug dugang pagpaningkamot ang angay natong buhaton. Nga bisan unsa nga mga pandaot apan kung kahibalo kita nga wala kita gipasakitan, maoy magdala ka nato sa kalampusan. Samtang dyan di atong nadungog ang music journey ni Aris Sales nga karon usa na sab ka music entrepreneur. Pinaagi kuno sa iyang customized in-ears monitor. Panghinaot niya nga makahatag siya og mas maayong musika ngadto sa katawhan. Ug sa Bistok, mga kapuso, atong nakauban si Richard Mira sa Kitaw-Taw Band. Saysay niya nga nindot gyud hatagan og bili ang atuang kultura ug musika nga angay usab ipasigarbo. Dili nato dapat kalimtan tungod usa kini sa mga pundasyon sa atong pagkatao. Mga kapuso, truly inspiring and motivating gyud ang atong mga storya this morning. Sama na lamang aning panultihon gikan kang Morris West. If you spend your whole life waiting for the storm, you'll never enjoy the sunshine. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow, mga kapuso. Padayon sa paglambo ug taliwala sa kalisod, laban lang. Ako si Jandy Esteban. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.